Hello again. We're back for more reading from the grammar book. Link in the description. I'm going to get straight into it when I find my last page anyway. Ang mga pronoun sa Cebuano gihabin sa personal demonstrative mapusulanon ug relatibo. Ang personal na mga pronoun: ako, ikaw, siya, kita o kami, kamo, sila. Paggamit sa personal na pronouns alang sa una nga person singular ug plural. Ako, nako, kanako, kami, kita, namo, nato, kanamo, kanato. Kita naglakip sa mamumulong sa tigpaminaw kami maaw ang eksklusibo. Ikaw, ka, nimo, kanimo, imo, kamo, inyo, ninyo, kaninyo, siya, ninya, kaniya, sila, kanila, kanila. Ang pulong nga ikaw mahimong gamiton nga walay pagtagad sa wala pa o pagkahunman sa mga berbo. Ang nominantibo nga kaso ka kanihanglang nga ibutang sa atubangan sa mga berbo sa negatibo. Ug katapusan nga mga tudling pulong sa ubang mga kaso kanunay nga nagsunod kanila. Ikaw magdala, ikaw mahilak, ikaw makabaton, aron ka mahibalo. Maunahi ka ugma, abanti karang militingkud. Kung ang dua nga singular ug plural nga tumong nga mga kaso sa una, ikuduha ug ikatulo nga mga tawo nagsugod sa usa ka bokales, ang mga pronoun gibutang sa atubangan sa mga nombres ug verba, ug kung magsugod sila sa usa ka constant, kini gibutang human. Akong sapatos, imong kwata, ang atong yuta, ang giyang bisikleta, ang gimong kotse. Ikaw ang akong hinigugma. Ikaw ang akong hinigugma. Ang mga demonstrator nga gigamit imbes nga usbon ang mga substansya nagalagad as usab kini alang sa pagila sa mga substantibo nga gibutayag o nasabtan, ug sa dia nga gigamit uban sa mga substantibo tungod sa pagtudlo sa tinaw nga kalainan tali kanila. Kini, niini, kini, nato niini, niini. Kini nagtumong sa mga tawo o mga butang nga labing duol sa mamulong kana. Nato sa mga tawo o mga butang o nga
labing duol sa tawo nga gisulti kadto gigamit sa pagtutlo sa mga tawo o mga butang nga layo gikan sa mamulong ug gikan sa tawo nga gipakit what is that word gipaksultihan gigamit usab kini nga pronoun apan sa genitive nga kaso sa pagisugot sa mga panghitibo sa dugay ng panahon kaniadto sama sa niadtong mga tiempo kana sa niana nato mga sa mga ha dili kano mahimo diko makaabot ug palit niana disdi pa niadto yasaman na nimong mga daang papel sa mga mulanggaw gawas sa nasod kini duol na niini nga duol katong duol sa mga duol ang advertibo karon gigamit usab ingnon nga demonstrative pronoun karon sakaron karon butang utto hapon karon gabii karong semanana karong semanana kini usa niining mga adlaw kining mga babae kining mga babae kining mga babae I can't say it in a sentence kining mga babae kanang mga adlaw kanang mga pulongga uduna ka ba niini nga pen o kasanga usa mayabut siya kagahapon mahintungod ni ining panahona mayabut siya kagahapon mahintungod ni ing panahona. Almost great. I'll leave it there.